Ngayong hapon, kinitong latest weather update, ang northeasterly surface wind flow or hangin gikan sa amihanan silangan ng padayon nakaapekto diri sa Northern Luzon. Samtang ang low pressure area na atong gimonitor sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na himo na ng bagyo or tropical depression. Naigilayon sa 1,685 kilometro silangan sa Visayas na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa Kasadpan, amihanang Kasadpan sa Gikusgo na 30 kilometers per hour. Kining bagyo expected nato makasud sa atong Philippine Area of Responsibility ug naay pangalan na Bagyong Unyok. So far dili siya makalandfall sa any part sa atong nasod. Ang atong weather condition para sa weekend, ang tibok sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang panagsama panganuron, ngadto na sa madag-umong na kalangitan, natay mga patak-patak na mga paguwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Ang hangin sa tibok sa Visayas, hinay ngadto na sa kasarangan ug atong kadagatan, malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhuna sa alas 4:11 sa buntag ug mutaob sa alas 10:31 sa buntag. Para sa atong temperatura, ang tibok sa Central Visayas mo range sa 26 to 33 degrees Celsius, samtang diri sa Eastern Visayas moabot sa 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 5:33 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media account sa atong website sa www.pagasa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino, maayong hapon.